Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 6 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 14, versikulo 7 ngadto sa 14. Karon nga nakaila na kamo kanako, makailaw sab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya wala kapag gihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab samahan. Busa nga nung nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako ana samahan, ug ang amahan ania kanako. Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako ana samahan ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug nagbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako samahan. Ug buhaton ko bisan unsang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.